Lingin kasi no, lamig kasi purma. Da. Mahalik ka rin ni Gibhart. Kami yan, oy, makaon pati lisuan ni no, ha? Kagub-gub kaayo. Ano ko nagbalay? Ato nakuanan sila Gibhart no. Mao. Kamo day nagkuha no. Kamo day nag-harvest dito buot-buot. Grabe, dali ara namunga sa akong durian nga gimarkot og rambutan. Uy, grabing epekto ang resulta. Maharlika kayo dan mga pula na kayo. So since mga hinog na ni tanan, mangita kog buyer kay ako na ning ipapakyaw ug akong ibaligya para makakwarta nako. Tilawan daw akong isabi kung goods ba gyud ang bunga niya. Daw? Lamia ni oy. So malipay yung buyer ani. Mangita kog buyer. Uy, nilakaw ang tagya. Lamia na yung rambutan. Uy, atak. Ako. Dili ka ko kasabaan ani. Kuyawa ani. Uy, durian. Unya na bunga og rambutan. Pula pa gyud kaayo ang bunga oh. Matilaw na kog isabi. Wow. Tawag si Gibhart nang hilabot sa rambutan ni Kuya Dudong. Bitaw no? Hoy Gibhart! Ka, kasabaan ka ni Kuya Dudong, nangawat ka. Huy, ayaw mong saba. Ali mo, mga unta. Ano ta? Sige, pero di ta mo saba kay makakaon man ta. Sige, tara. Meron ron, dali mo. Wow, hatabi. Ayaw lang magpanguha. Ako lang mo kuha. Kini ako Ayaw. Ako lang mo kuha. Kini ako Jimmy, isa lang imong rambutan Jimmy, isa lang imong sala. Wow. Ikaw ron, isa lang imong rambutan ron, isa lang imong sala. Isa lang mo kasala. Salamat. Isa lang sa mo kasala. Dili ka nun siya? Oo, nikaon na gay ko daghan akong sala oh. Mahalik ka rin ni Gibhart. Kami yan, oy, makaon pati lisuan ni no, ha? Kagub-gub kaayo. Lingin kasi no, lamig kasi purma. Da. Nganong inyong gikaon ang liso ana nga unod ra man ang kaunon? Lami siya no, kay mura siya tubli ron. Gibhart, mukhaon pa mi be, bahalag duha na among sala. Sige, pagkuha mo diag duha, basta kay duha na inyong sala ha. Kini ako kay hinog na kayo tag-as pagyug balhibo. Ako po di kay mukuha po dai ko kini ako Tanawa ko Jamie okay. Hawa ha? Magtubig-tubig pagyud. Lam tanawa ko gasinaw-sinaw siya Tawa walay daot. Hala mo, nanguha mo diha. Ala, ron Jimmy, na si Ashley og si Grace nakit-an ta. Isumbong taan na. Ay, pakano na itong apil. Sige, ali mo, mga onta, way sabay ha. Gibhart. Dili man may musabak kung gikuha ninyo ni, pero gisugo kay min Kuya Dudong harbiso ni. Pagkuha mo. Pero mukaon sa mi. Kaon sa mo. Kaon sa mi no. Kining pula ako Ay, Grace, isugo ba ito ni Dudong, ipaharbis daw ni sa tuwa. Kanin harbisan man nato ni ron. Kaon sa ta. Isa rin. Hinahinahin na ako nag-harbis oil. Grace, mangharbis na ta, basta mabuto si Tabang mi. Wala man may labot, kamo ka man ni. Dili lang, tabang lang mi. Wala man may labot ani, amo man gud ni. Binabi. Kabung kamo Kuya Dudong ani Di ko. ba? Ara ti Asli man ako harbis ti Asli. Impot lang na. Binabi. Wala na gyud bunga o man na o. Binabi. Ato na me. Ito na mi. Amo naman niya. Ayaw mo saba ni Kuya Dudong ha nga nagkaon mi apil biya mo. Pantay lang jud mo. Yan na sila mo sabaw ay kay apil man silag kaon. Madamay silag mutugan sila. Dili lagi. Dili man may saba. Uy! Asa naman bunga sa akong rambutan diri? Ang awa ra gipangaon gud ninyo ba? Dili man kami nagkaon sa rambutan ni Mukol. Sila Ashley man. Si Ashley man og si Grace. Ya, sila. Ay mo sagad pa sa ngilba nga. Oh, kamoy naa diri. Anak man sila ganina nga kigisugo daw nimo nga ipaharbis ang rambutan. Ano siya? Asa lang mga rambutan ron? Gidala nila. Gidala nila? Dala nila gikaon nila tanan. Wala kami nila gitagaan. Subot pa sabot dili kamo nang hilabot ani diri. Dili oy. Ano sila gisugo daw nimo sila. Wala ko nagsugo nila.
Salamat sa impormasyon ha. Sila dito sa unahan ko. Asa man sila Padolo? Sila sa unahan ko. Katong naibagnutan dito sa kilid ko, oh. Nagtapok sila dito ko. Sorry kayo ha, napasanginlan pa noon ta mo. Sila day nakuha. Oo, sila ko, oy. Gara na ning mga bata. Ani ba? Dito mga Auntie Ashley, wala man sila kabalo nga. Dili dito ato Gani, ato lang silang giati. Ate Renato sila. Kita mo naka kaunong dagan kay karon. Kalong. Ato Nasanap ningot sila doon. no. Ato ningot doon. Nasanap to sila, no? Nga na. Kasi nakita na Kuya Dudong. Dili man to kakita sa tuwa kay naman ta diri sa bagnutan niya. Dili man to musaba sa gibhart ato man tong giingnan nga dili sila motugan kay ato silang itugan nga sila nagkaon. Lami kaayo. Wala nakabalo si Kuya Dudong ani nga kitay na nga. Di man to musaba sa gibhart giingnan man to nato nga ipaharbis ni ang Ang panit ni mo, kay ilabay ang panit. ako man ni ilubong unya sa dihaon nakalit na tanan. May kayo. Ako ano ni tanay, sunod na ako ni Sebete. Hala. Laban na ako ni balay. Ato nakuanan sila gibhart no. Mao. Kamo day nagkuha no. Kamo day nag-harvest dito buot-buot. Sila gibhart pa inyong gipasanginlan. Kamo mga hilaptanon kay mo. Oh, unsa man na? Bila. Ani, panit ka una. Dili man kami nagkuha. Dili man kami nagkuha na sila man. Ay, hatagan man yun. Hatagan man mi nila, niingon man sila. Say dili kami nagkuha. Gikaon naman kay ninyo diha. Ala man sila, amo daw na doon, kay ingon daw ka. Kawatan kay mo.